Kanay imong problema nga gidala-dala ron, gamatoy ra na kaayo. Tanawa lang ang image Senyor Santo Niño. Iyang gipas-an. Kung mituo ka sa Senyor Santo Niño, mutuo sad ka nga imong problema iyang gipas-an karon. No ginaot unta, magdala kini dako kaayong paglaom kanatong tanan. Maoy baono nato sa atong mga tikang sa matag adlaw. Ang Dios, bala ang bata, ang hari nga gamay. Gamay kaayo siya nga bata, no? Kay mangno sa mga bata dinhi nga mga anak, kinahanglan anaa ang inyong insaktong pag-amuma, mga ginikanan. Holy Childhood Day. Tudlo ang inyong mga bata nga magbalaan. Dili kay magsigira gadgets. Tudloi sila sa pag-am. Tudloi sila ug disiplinaha sila nga mauni mas maayo sa atong kinabuhi. Samtang gagmay pa na sila. Sama sa atong batang Jesus dito sa templo, 12 anyos, namati na siya sa mga kadagkuan. Nag-istoryahay na sila tungod sa iyahang pagtuman sa kabubuton ng Diyos. Inaot unta ang atong inyong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Ilabi na ang inyong mga kabataan. Giyahan ninyo sa matarong ug magmahadlukon diha sa Diyos. Ay sang